Juan Kapitulo 11. May usa ka tawong nasakit nga ginganlag Lazaro nga taga Betania ang lungsod ni Maria ug sa iyang igsuon nga si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og mahumot sa tiil sa Ginoo o gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro ang suod niyang higala. Sa pagkabati ni Hesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron mapasidunggan ang Dios ug pinaagi niini mapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Hesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa ka adlaw niadtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Hudiya. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili padugay nga ang mga Hudiyo nagtinguha pagbato kanimo, busa nganong mobalik ka man didto. Si Jesus miingon, may 12 katak na ang usa ka adlaw, dili ba? Busa kung ang tawo maglakaw sa adlawng dako, dili siya madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngitngit man. Gisulti kini ni Hesus ug midugang pagayod siya pag-ingon. Ang atong higala nga si Lazaro natulog apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya Ginoo, mamaayo siya. Apan ang buot ipasabot ni Hesus mao nga si Lazaro namatay na. Nagmunahuna sila nga naghisgot siya sa pagkatulog lamang. Busa gisultihan sila ni Hesus sa walay lipod-lipod. Namatay si Lazaro apan tungod kaninyo nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya aron motuo kamo adtuon ta siya. Si Tomas ang ginganlan ang kaluha mingon sa iyang isika tinun-an. Manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron magpakamatay kita uban kaniya. Sa pag-abot ni Hesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Ang Betania, mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Maria ug kang Marta o kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Hesus, migula siya aron pagsugat kaniya apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Hesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinoon nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya og gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria o giingnan, ania ang magtutudlo og nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog siya og midali pagula aron pagtagbo kang Hesus. Si Hesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna, didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga Hudiyo nga didto sa balay uban kang Maria aron paghupay sa iyang kaguol misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya og midali paggula. Naghunahuna sila nga moadto siya sa lubong aron paghilak didto. Sa pag-abot ni Maria sa dapit diin didto si Hesus og pagkakita niya kang Hesus, mihapa si Maria sa iyang tiilan ug miingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Nakita ni Hesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya.
ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing ug nanghupaw siya. Hain man ninyo siya ilubong, nangutana siya kanila. Dali ngari og tan-awa Ginoo mitubag sila, ug mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga Hudiyo miingon, tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipabuka man niya ang mga mata sa buta? Ngano wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangog ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta ang igsuon sa namatay miingon, Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman ka adlaw nga gilubong siya. Si Jesus miingon kaniya, wala ako ba ikaw sultihin nga makita mo ang himaya sa Dios kung motuo ka? Ug ilang gikuha ang bato. Unya, nihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako, apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ani dinhi aron sila motuo nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini, misinggit siya kusog, Lazaro, gula ngari. Ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahe ug iyang mga kamot ug tiil. Ang iyang mga kamot ug tiil ug ang iyang nawong pinutos ug panapton. Badbari ninyo siya og palakta, giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo ang niduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila niya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kung pasagdan ta siya, ang tanang motuo kaniya og manganhi ang mga Romanhon ug gun-ubon nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga si ginganlag Caiphas nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa katawhan, inay malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundi ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglang mamatay alang sa mga Hudiyo ug dili lamang alang kanila kundi aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini si Jesus wala pa magpasaya-saya paglakaw dito sa Judea, kundili miadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim. Diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang pangilin sa pagsaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moadto sa pangilin. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna? Mutambong ba kaha siya sa pangilin? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug mga Pariseo nagsugo nga kung may masayod hain si Jesus kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Juan Kapitulo 11.